Ang laki din! Ang laki din! Nay, aldaw gaya man. Nasaya at magtanakariing kan, Pedreng. Itay kapay ariringon, ngam di ka greng. Talagang aldaw na, kano agalas gisaon. Nasobra sa mo tinaturog. Nasakit ti ulo ka. Kasano asaan ngagsakit taulaw, kat day tamo laging inong tar-aramidam. Idilaan kalma na naginom kami. Ta nag-birthday ya kumpare. Ay sos, inaldaw ka na Bartek, Pedreng. Agat arak pa yun ti payod mo. Mabisina kaon. Di dakman busugan iti sermon nanang. Awan gayam. Anyaya ti masida. Kitaom day taugaling. Awan lang arudan trabahom. Aginom ka, maladaw kang agreng. Ita, agbiro kay ti sidaom. Mabisina ka rudan. Ingka mangalay ti bulong ti marunggay, ta iso ti abrawam asidam. Amoy ayang agsitsida kiti kasta. Mapanak man lay ti ayan ti kumpare kaon. Wan, nabartag kan tumanon nga agaway. Awan bibiyang mo abakbakaran. Aramidag ti kayat ko. Nagsakitan na talaga ti ulok. Napuyatan tayo ngamin na nagiinom eh, tirabi paray. Ang uber na ita. Kasla dito yung matlaang bangir tinasahit. Nay, ay kat iturog mo paray. Kasano ako maamakaturog ija balay. Ket sermon met a sermon ni nanang ko. Agdamagak iti masida. Agungag. Agdamagak no anya ti mamerienda. Agungat lata. Naungit na talaga ni nanang mo man niya. Kung rin nukas dyan, abakatan, paray. Ay pirmi Sapay uray naklak kusilapan. Nay, apay ngay, mare. Si kamot yung timang marmartilyo day tatawa yaw. Ay na, matinagan no jak ilan sa maray. Sumbron tumanan ti sakit na day tasikong. Agreklamo kan tumanan, adi mo mayon nat. Sa nabalay, tanda kamot apagpailutak no agsakay. Ay wana, umay kalata iji balay. Ang mangitugot kan tugayam itilana, tanaibos di lana me. Mayat ko man no addan ipidring, ta ibaon ko man nga umuli di tanyog, ta agsinglagak man iti aramidak alana. Pidring kun kunam, kat numadama ti syatda, kadag iti gagayem na. Ijay, pag-iistambayan da. Anya, agin inom manaon. Ay sus, una yun day jay aya, di la mauman iti arak. Kat iso kumati imbaon mo amang martilyo day tatawa yaw. Kano awan mo maray, awan ti panunot day jay. Kat no idi pay lang ay babaon ko nga ilan sana day to'y tawa tamatintinnagan. Ngam aging gaita, di na pay lay naramayd. Iso asyakon at imang martilyaw. Apay nga ita si Mardong gamot na nag-shot pare. Minsan lang nga nag-shot ka. Simakit man nga rudan dito ulok pare. Ay, arak lang tayo agas na rita pare. Sige ni, ituloy mo lang dag-shot. Inumam na ito, ikagudwa baso pare. Kaslagkos na di pa nagkitak pare. Ha? Ne. Apay nga ang makitam da ito, arak na ito, tinga tilamisaan pare. O, data. Makita ka pare. Ang talaga amati. Agsakit matan di susuop ko. Jesus, adumit hindi marikrik na masimtumas na pare. Agawid ak mampailaang pare. Tamapan ko ida. Talaga amati. Ang no mayaton dire na magsubli ka pare. Wan, siya ay mati ko nam. Always present iti inuman. Talaga laang amati tirik na kita. Ne. Agandi ng kamote na tumader pare. Iba ka ma, ano kayang pare? Ano mo kaya ay tulugan? Ay, kabalag pare, kaya. Pare, dito ilangan atidug ato kami. Dito isalas di pagidaak. Inayad nga ron pare, ipaiddakan.
Agyaman na ka pare. Tain tulunnak dito balay mi. Awan na nyaman na pare. No problem. Kasano? Mapalang araw dahil. Tayo tuloy mi tayo ginaw. Awan pare, agyaman na. Nanang! Iyawatan nakman iti tanom ngayon umag. Nanang! Naglaing kan? Manang, Pudno gayam di bagbagada, nga aramidem ababaunan ni nanang. itala ang mat nga ibaon ko ni nanang. Tamad maditirik nak. Madmade, wano nabartag kamanan. Sana ka nabartag. Sungba-sungbatam kanupay gayam ni nanang. Huh. Nanang! Awan ni nanang, napanim pailot di si makit asiko na. Taminartilyo na day tamatintin nag-atawa ti balayong. Oh. Imbes ko mga minasika timang trabaho. Saan? Oh, agkupitan ti baruhong ko. Agsakit lang aro din dahi ti ulog. Dayta, agsakit kan gapo iti kaiinom mo. Ay, sakit ti ulo lang dito eh. Ay, saan lang abasta sakit ti ulo dayta pedring. Anya nga nga Nabayaga kon a nurse dita provincial hospital. Dagita sintomas amarikliknam. Amom, no anya. Ay, di nakman butbut ngan manang. Ne, apay ko maabot-bot ngan ka ngay. Anya nga'y kumati na sakit ko. Cancer! Ulita ka, cancer dayta sakit mo. Adda kanser ko. Ay, kaya't naasawan. Adan taning tibiyag ko. Ay, nanang! Nanang ka! Apay ti ko na, may salakan na kaninanang. Nagsakit man ang tiulog. Gapo iti na itangay pagbagam. Cancer nga ron, ti sakit mo. Manang, kaano ang ngay nga ro na matay? Dayta ti jak masungbatan. Ngem no di mo isardeng ti aginom iti ara. Saan kan amabulanan? Ay, nanang ka! Nanang ka! Ay, naginawaan manen to'y sakit ka. Agyamanak ako maray. Gapo iti panangilot mo manen kanya. Nabang ara na kaun. Intun sumaruno, ibaon mo ni Pedrig amang tarimaan ni Jibalayaw. Saan asikati aglansa? Bakit kan? Dinto pa'y matatao ijabalay. Agawid lang, numapan maturaw. Intun mausawan, agsublin tumanon kadagiti ayan ti barkada na. Aya, Inton makarieng, agbirok itinaimas amasida. Kat awan mo't nga ro tiyawat na asweldo na. Takasanaw, kat awan mo't trabaho na. saan ka di nag-eskwila iti kinakarpintiraw? Iday, nalpas na mo't ti short course. Ngam di na mo't nga ro kaya tagtrabaho. Taday tamot agin inom iti arak tar arawidan na. Ay, sayang ti kabailan ni Pedring. Isunsapay kit di asaanan ang makaas-asawa. Gapo iti kinaartek na. Asino ngay mo't nga men, ti mayat kan ko anak ang mamartek mo't. Agawid ang harudan maray. Tanay adan sa ditabalay mi ni Merline. Una na kahit nga umay pumasyar. Ay, imbag man tanaanos nga umaylat ta pumasyar, dyan naras nga anak mo. Ay katwan umay nakikan iti kwarta. Kandag iti kasapulan iti kusina. Kagura na nga ron ni Pidraing. Tadinak pa'y pulos matulungan. Apay ang nakaturog ni Pidraing, katnay imal aldawan. Kasla saan ka na irwam iti dayta nga anak mo, nanang? Nabartak manan, aya. Saan ka numang ko, nana? Nagawid ka no, tamaditirik, nana. Agsakit ni ading mau. Shh, nanang, adda iba nga. Anya dayta, imbagak nga adda kanser na. Ni Pidraing, adda kanser na. Shh. Awan, nanang. Barang agbalbaliw, imbagak adagiti marikrik nana, ket sintomas ti kanser. Ay saus, amangan mo't no pumudno anak kaw. Dayta kinaartek na dayta. Agasin nyo ngay, saanan amangan, taarak laang ti ipapaunag na.
Talaga ang agsakit. Ay, agrek-reklamo nga raw. Nasakit ka no ti ulo na. Iso ako nakamaturog tapno makaina na. Ay, dayta akabsat mo. Mayat kumamot ti biyag na no saan amam Marta. Katuan mat nanang. Agasam ti sweldo ti skilled a karpentero ngay. Nangina. Iso nga alukuyan yun ni Pedring nga agtrabaho. Ikarkararag kaw, asapay kumata makapanunaw anak kaw. Ayun gayam, jay intad ko akwartakan ka. Itad mon samot kin ni Pedring ngayon inom na. Kano'y lamlamang ko itan. Takasanaw, kupitan na maut. Anya, naglaingan ngay. Na kayo pa'y abak-bakitan ti kupitan na. Ay naanak ko, di na mabirukan dito'y pangiduldulinak. Saan na kon amakupitan? Day, dandanin ba ibos to'y arak? Ayan na nga ni Pedreng. Di mo't ang subline. Ay, sansapa na saya tirik na tata. Ay, at ako magumatang iti arak nga inuman tayo kay. Tulad na ti kwarta ni Pedring. Oren noon trabaho na tata. Wan tas hinuruak. Anya, insuro yoking ko na. Wan. Insurok ako pitan na ni nanang na. Anya, insuro yoday taking ko na. Wan, ano ti kwarta ni nanang na. Kano sustentuan niya anak na aners. Kabutang mo ni Pedring day ta amanang na. Permi ka na wana strikta. Kanaw ngay. Kanayon na kano abagaan ngay sardeng nan tiyagi na. Yam no mamartak mailata ni Pedreng. Inkamang gini siripan ni Jeb balay da. Noon nakaringan tayo bantay man dito. Ay sige. Inna kita ay no nakariigay. Kawalwalis ko lang itay bigat. Adumanon tinarigrag abulong dito'y parangan. Ay, sapay nang sakit di sikat kung agkubong agwalis. Nanang! Nanang! Siya akong tagwalis. Ha? Anyat ko naman ako. Siya akong tagwalis, tanay. Kaasi ka magkat bakit kan. Na, aggoregor ka kaday. Wano anyat tinaknakan mo. Basta, siya akong tagwalis. Ay katwan at titiwalay sa naka. Kat numalpas dito'y nanang. Anyang iti sumaruno anas kan nga ramidak. Kaya't mo pa'y tagtrabaho. Tulungan ka, tanay. Na, apay ngay nga agro nga ab kamutan. Ay, dandani akong matay. Anya, Wan, kuna ni manang ko. At dantaning tibiyag ko na nang. Isungag sing-sing pita ka. ay kat mapanmunto nga rod ilan sa jay atop ti balay tanay. Mayang angayn, kat adda ka nun sa umaya bagyaw. Day talaang. Wen, kanilan samto matan, to'y matuktuklap adiding ti balay. Una na, mala. In ka nga rodan agi na na. Ay, diyak kayat kahit na mabannog ka. Sige, tain na mga rod ito gawbi ay tanak ka. Walisam anasaya at to'y arubayan na. Saan kayo amamati iti dito nga ibaga ka na kayaw? Hey, anya na ita? Nakaring ka din ni Pedring? Ay, nakariingan. Kahit amuyo no anya ti aramitan na. Agwalwalis ije arubayan na. Ha? Ay kit inayabam ko man ah. Ay, iti Juan. Nangagkumatan nga. Nagrunga absika. Ha? Nagrunga ab akas lobeng tata? Wen, adyan sa kanong amin taning tibiyagnan.
Nagkunam. Ay isumilang naglawag anang ngagaw. No kasta, adda kanser na. Aywan, kastansa talaga. Ay, isumo lagaya man nasakit yung ulo na. Idi kwan, nagawi dan. Aywan kaya, maasino ti sumarunong nga agsyat. Si Kansa. Si ka na, tata. Ha? Kalkalpas ka. Ay, sa anak pa lang nga ginaw. Nay, apay ngay. Nay, timadar ka mo tayo, tata. Magawid akaw. Inaktulungan ni bakit kong kaglaba. Oray siya, agawid ako mga raw day. Mare, papanam. Dumagas ka pa imot dito'y balay mi Mapadag gumatang dita kantina maray. Apay aya, Ni Pedring dyan nakita ka mangilanlan sa jay at ti balayo wan maray, isaw. Naibaon mo. Isumit tinagboluntaryong agtrabaho dita balay. Milagraw no kasta. Ay nakit binutbutang ngamin ni Manang na. Aya, kasano ti ingkasta na anang butbutang. Mayat man tagim magutan ni Pedring. No di mo kayat apat yan nga da cancer mo, mapankag pa check up. Amo mat akabutan ko ti mapan dito ospital. Kas lagdwa-dwa ka itimbagakan ka. Ang sakit-sakit man ang ti ulo. Kan uray ti tiyan ko, manang. Apay, agin inom kalat ta? Natangkan mo't talaga ti ulo man niya. Saan makalawasan na sa anak nga nagininom? Uray damagam kininanang. Pudnaw, saanan arumrumwar dito'y balay nga agin inom ta adem. Kung nakmeten nga agbalbaliw ako. Tapno umatidog pa'y tibiyag ko. Umatiddo pa'y tibiyag mo no isardeng mo ti agbisyo. Kat, isardeng kumutin na talaga. Agbiro ka mo iti trabaho. Iji ospital apag trabahwak. Agbirbirok day ti karpintero. Kayat mo, te rekomenda ka. Ay, kato naman ang. Kayat ko Angam say-saya atam ti agtrabaho Di nakikan iti pakaibabay na. Day, kasanungay day to yan. Duduwata mo't lang nga agsinsinda ko dito ilamisan nga aginaw. Huwag nga rin, tata. Napamagkano naggardinan na kiti, daduma kakadwa tayo manginaw. Ne. Nay, Ni Pedring mo day to'y lumabas. Ay, ayapan man. Pedring! Paray! Umay ka pa dito, oy! Ne. Agin inom kayo. Bigbigat. Nyalaki din na ya, paray. Kitsigod mag-aginom tayo, oray, bigbigat. Awan pilpil yan tayo nga oras. So, umay kan, paray. Tag-shot tayo. Huwag ka ron Ay, saan? Mapanak ang trabaho. Di ka man. Sika, agtrabaho. Wow. Mala, umay ka man dito. At to'y titugaw mao. Umay ka na. Anya ka laki din. Ay, saanan? Narigatan ti matay ti kanser. Agbalbaliw ako. Takayat ko pa iti agbiag. Ala, di ta kayo. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Bayaw! Ay! Saan ka maturog? Ato pati inuman tangara ka. Uy! Shh! Agree ka! Sana ka nakaturog si Kamot ba ya? Nakadumog ka mat. Kunam nga malmalam tangag shot. Kargam nga rin na dyan basok. Ituloy ito tayo ginom bayaw. Punwe ka na. Uwan, puno mo, bayaw. Saan ka maturog ka? Ato tiarang mo. Ang shot ka. Aguray ka ka di mo bayaw ta ibilo man. Agbubuilo ka nga niya. Di mo sama na namuti bangbagam. Agam ang mga ukan sa manan.
Dita din Ay, sus. mawan nagbasura. Lata na nagkanta ni Bayaw. Hinbuilo na. May sinalbag dayjay a Martin. Napnapa na naman nga tan. Rumabiin. Pagbirukan nakmanan. Martin! Martin! Isunsamat dayjay agkan kanta. Nadanggak man analaing. Sing sing. Uwan. Iso. Ay, dil agbain. Ijay abanda ti paggap-gapuan ti timog nakat. Mapanak man, ijay. Gusto, Bayaw. Isak mo tanti kumanta. Sige, Bayaw. Gusto. Hindi ka mamalmal ba sa kanta? Hoy! Martin! Uy, na. Uray mo lang tangad-tangad di pa nagkanta nga. Nay. Ay, sus. Ni misis ko. Apay nga nasapulan na dito nga. Ha! Itay ka pa'y asap-sapulan, salbag ka. Adda ka matgayam nito nga agin inom. Anay ko. Hindi na mo lapibusin na. Bakit? Anay. Agawin! Tumakdar ka, agawin tan. Ay, Bayaw. Gawin kami ni manang mo. Sige. Gawit ka. Ano, masabsabat yun dito ni Mrs. Kumata. Di mo ibagbaga nga daak dito. Unak man no napan ka nagtrabaho. Adda ka matgayam ijay amak inom kini sa taur. Inawis na gam ni Bayaw ko. Ala, magna ka? Saan ka sumananggir kanyak ta nagdagsan ka? Maulaw ang aron mo. Bakit? Apay ngamin ta naginom ka. Kanayon ka matakastan. Eroti. Kayat. Saan ka nga kanta na kiudalan sa kababain? Apay, akababain. Apay, pare mo, no kumansyonak. Nagpindas mo ti busis ka. Ay, nasaya at mat, nasabat kayo adwa. Oh, apay, sapsapulam mat nila kay mo. Ay, huwan manang, napanan na nga ta. Itay ko pa'y abirbirukan. Bakit? Di ka tagtaga niya. Naguling mo ka lang. Aday jay, nila kay mo. Kadwa na day to'y bayaw na, anagin inom. Pinanawan mi ijay. Ha? Apay ngayon pa kamay. Oh. Kat, alangan abay-bay aklat ta. Nga apan agbirok ni Alona kinilakay na. Ay, nabartek man nga ruden anila kay kumanang. Ay, wala. Basta agkuyog dagitoy nga agbayaw. Sigurado, mabartek da adwa. Manang, nagapuak ijay ko nam anaginuman nila kay ko kin nila kay mo. Awan mo't ijay nila kay ko. Ha? Napanan na. Jay mo ilalamisaan kan arak tinadanon ko ijay. Kat, amangan mat no nagawidan nila kay mo. Awan manang, awan ijay balay mi. Day tatirigat na kat. Di nan samot ammon ti pagaw-awidan nan. Pangbiro kak ngay itakan ko na. Ammo kon tinapanan na. Padasam amapanbiro kan ijay pagbibidyo o kyanda. Napan nag-video ke? Ado ka no kat ti chicks ijay. Ay, naginom lang arudan. Ag chicks may. Adda amin kan kuanan abisyo. Apa nakapanimid ka dita si Kadulpo? Asino ti sana maladingitan no ang customer tayo dito punirarya, boss. Ado nga minan kat ti kakompetensya tayo a punerarya. Pampanunutay nga raw da mga ramid tayo kumamot iti promaw. Promo. Ay nagloko kan Dulpo. Mabalin ayamat nga agpromo ti punerarya. Mabalain. Apay kumasangay. Anya nga'y kumapromo dayta. No ngay agbaywan tikwan tayo iti lungaw. Buy one take one ko nam. Kawan, boss. Ado ati umay. Kasla mayat Mayat ko naktumagkeng ka. Naglaing kan ngagpanunot Dulpo. Tano ado ti customer tayaw. Sige, agparamid ka nga rodan iti tarpulin. Maisabit dita sangwanan ti punerarya. Isurat mo ijay, buy one, take one. Apay may salangay. Mangisabit tayo iti ado atarpulin Tano mabasa mo dagiti tataw. Ingatok santi sweldo, Dulpo. Tawo na. Ingato mo, boss.
ka nag-video, okay? Anay! Di nakalapigusan ah. Nagawid na lang arudan. Nagmayat ti pa ng saklot mo, ijay babae, ijay video yan. Anya tiyar arasaas mo kan kwa na, ah? Adaya? Nakitak madayar arasaas mo, di mon ilibak. Baka turturog ako. Maturog akong bakit. Hindi ka gungot-ungot ah. Hindi bayaw ko mantikadlak. Kan maudin day jay pa naginom may. Oho, awan lat amukon ang maudi day jay. Maudi nga rudan. Nagtungtong kami kani bayaw adi kami nagin inom iti ure kaano man forever. Anya mako ng baos. Naisab-itin dito sang wanan ti punirarya ti tarpulay na kunana. Buy one, take one alungon. Umaduad agos ti customer ta ah. Ag-click na ito na panunok ko, baos. No ag-click, ingatok adagos ti sweltom. Rumpang lang nga. Naglain na ka nagpanunaw. Mau din na ito naginom ta bayaw. Wala mao din bayaw. Sandan nga gininom. Kamom ti anak bayaw. Makapirday di salon at. Isa tang rodin bayaw. Wala bayaw. Mau din na ito. Well, Tapno, saan nga akong tangiti misis na. Kung kababay magkadakwana. Isa lasay bayaw. Lasay. Agito ta nga kaway din ton madam tama. Ibusin talangan ah. Dito arak. Dito isang wanan da. Kahit nagawitan. Agbalbaliw tan bayaw. Wala bayaw. Magbalbalitan. Last day to yun. Amuta pa mati pagawidan ta. Nagdala ka. Di taman yung dita. Surutom na ditaman. Ay, sana dita. Amom na ita simenteryo bayaw. Pag naan amapan ejay simenteryo. Mapantat simenteryo. Well, Madi. Abi nga madi nga bayaw. Madi. Ay, wan talaga madi ba? Alangan mo amapantay yung simenteryo. Si bibiyag tapay mga agbaso bayaw. Gatuwan. Ano nga santa na makasuble. Ay, wan bayaw nga mnay. Last day to yun na. Panaginom ta bayaw. Bayaw. Ay sus, naperdin sa mo ti dalanan. Agbaso, abay, abo mo na ito dalanan bayaw. Kung ano, simentado. Nay. Naabot-abot ang agbaso bayaw. Ano, datayo mo din ang simento idi dahi tabi. Ha? Malagi ba? Ay, wan, malagip ko bayaw. Dati, Bayaw, agore ka. Ada makit-kita akasla kayat ko kahit. ha? Anya di ay bayaw. Kasla bayuan tikwan. Basahan, tinakasurat na. Ha? Ay, kaya mayad ano, buy one, take one. Kaya nasa one bayaw, nakasil. Ay, sumrek taman dito, ada bayuan tikwan na. Nga manya nga tayo, buy one, take one ako na bayaw. Sumrek talatan. Nung ay chicks na ita. Ay, wala niya. Gawin no, saan, kahit arak bayaw. Buy one arak, take one pulutan ko na. Ay na. Kunang no maudin di pa nagsita. Ay, wun bayaw. Maudi dito yun. Lasa talaga. Lasan bayaw, anya, laki din na yan. Sumrek sa karutan. Ada customer tambusay. Kunak tumakeng ka nga, click yung promo na panunok ka. Adan, nagbiitan. Ada gisang wanan. Duada na Kaya ada ka nung agbay one take one. Anya ti kayat mo asawan. Nabiyag da pa Ganda ni matay da gijayay. Ta nagkaro barte da. Parang arod ka dakwada dyan promo ta. Mamarta ka da gijay. Duada. Husto ti buy one take one na promo. Nakaturugan ni
bayaw ko. Pre, talaga ka niya buy one take one kayo? Huwag ko na lang arudan, apay nagkulik ka, mate. Sige, sigurado lang. Gusto para kada kayo, di tabayaw mo, tibay one take one, may. Uy, bayaw ko na ito. Nabarta ka ba, dak? Oh, inyangay, agpili kayo na. Una, isa akong tagpili. Hindi, pagpilihan. Hindi daw. Kabay alam ti magna. Magnalang. Nagitaman ti pagpilian na Adya, dagita. Lungaon. Agpili ka iti kaya mo. Agpilin to mo ni bayaw mo iti kaya na. Lungon. Apa yung lungon? Punirarya mo tinapanan niyaw. Aya, punirarya. Agpili ka iti lungon mo, sir. Jay Pink. Maya da jay. Bayaw, agring ka. Agawitan. Apay nga agawit kayo kag pili kay Pengarod. Agawitan, bayaw. Ay, mapanahon. Apay nagtaray mo tayo. Ay, sir, nagsubli ka ni tao eh. Agpili ka pa ya. May dugmam ka, may pisok ka adagos iti lungon maun. Makauman ti mapan mang birok-birok iti asawa amam Marta ken agbababae pay. Makaamumot nin ang agawid kani agluto akpay. Bakit? Oh, apay, adak dito kusina. Apay aya. Ay, bakit? Si Bibiyaga pa eh. Na, katuan mat. Si bibiyag ka pay mat. Apay, agdwa-dwakan. Kadalan nakman. Uno, si Paternak tapno mariknak no nabiyagak pa eh. Anay ko. Anay. Oh, anya ti mariknam. Si bibiyag ka pay. Mariknak mo ti sakit. Kaya't nasawan. Nabiyagak pa eh. Sana kaya may lungon. Anya may lungon na sasawam. Ni Bayaw. Isunsa mo tinti may lungon adi na oras bakit? Ay sus, apay, anya tinapasamakin ko na. Ammo ka din ni manang daytoy. Apay, kasano may lungon ni manong mo? Day tamot ti bagbagan nila kay kumanang. Pinanawan na kano ijay punirarian nila kay mo. Anya? Apay ka no? Diyak mo Saan mo't nga agsusurot ti istorya tinabartak. Iso ang mapantaman kita. Darasam ti magna. Ay mabalo aksamot ta na di na oras. Ay sus, saan kumamot na? Apay ngay nga adda nila kay ko. Ije punirarya. Ay namanang, di ka pa'y agner-nervyos. Urayom ang makasangpot ta ijay punirarya. Martin! Ay, Martin, nag-ring ka! Ay na, nakaturog ayan nila kay mo, kitagkan-kanta mo. Kasta na, ano mabartag? Agkanta uray nakaturog. Ay, Martin, kunak na nag-ring kan. Bayaw, ano yun? Buy one take one na checks, ganarak. Buy one, take one at chicks gayam, Ay na, impagarup na abay one take one at 60 promo da, manang. Agreeing ka man, Martin? Ay, nakariya, may. Ay, na ni Bayaw, ay. Nagawi din ni bayaw mo, manong. Kinawan ti chicks ditoy, ta saan apag chichiksan ditoy punirarya. Anya? Punerarya. Kita man ti aglawlaw mo? Anya na kita. Lungon, may. Ay, sus. Kayat mo, ti mailungon? O sige, agpili ka na iti kayat mo. Total, naka-promo damat. Buy one, take one, alungon ko naman. Ay, agawitan bakit? Agawitan bakit? Ay, agawitan. Saanan anabartak ni bayaw, manang. Nausawan adagos. Ay, agawitan. Anya klase a promo rita. Buy one, take one na lungon. Ay, diya kaya. Intan bakit? Oh, anya ti kayat yo. Buy one, take one alungon. Naka-promo da pala ang no kayat yo ti agavail. Sasawa mo dita bakit? Ay, saan kami nga ginom ko ni Bayaw kawaday? Namin anon nga inkaryo dayta. Angum saan nyo mat atungtong palan. Iso amayat nga ipareserbaan da kayo ijay. Ay, madimot bakit? Oh. Ay, Sana nasaya day nga angaw. Dakas day nga angaw. Kasano, saan kayo mat asumardeng aginom? Iso amayat ka da kayo dayjay a promo ijay punerarya. Intag trabaho no bigatan bayaw. ay, Bayaw. Talaga asaantan nga ginaw.
Kunak ano mapan kami kinimanang ijay punerarya ta ireserbaan da kayo. Agbiagak pa'y bakit? Ta isardeng kon ta ginom. Ay, oras siya. Saan ako nga ginom? Agsingsing putan bayaw. Para makita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Amo friend, humabala ka talaga gan ka? Ha? Taapay. Anya ko mati apalam kanya, friend. Umapalag, kaputad dati guwapo asutor mo. Ha? Asino tidak nakamatam? Ay na, talaga damagan nagpaimat. Ipadla mo talaga nga adu ti sutor mo. Sana all kunakman latan. Ay, sika talaga. Tila sasawam. Ni Carl ti bagbagag. Ay na, nagguwapo talaga. Panagkunak, suwerte ka. Ha? When gaputa iti kinado, ti babae dito'y lubong, si Kadar Alman na. Ay na, tapno ibagakan ka, saan ko a type ni Carl anya? Ha? Saan mo type? Oh my gosh! Ano bang klase ng lalaki ang once mo girl? Ay na, pasensya ka kuman, Carl. Ngamawan pa'y mo't ngamin ni Pilang asim mangpet. Kasta ka din, Nana. Ang mga numarabyan dayjay. Numaminsan ngamin, kalpasan ti trabaho da, rubrumwar da. Kaduaan na dagiti gagayem na. Adaken ka, ano oray masumangpet. Urayik latan, Nana. Iti kasta, siya ka mismo timang tedkin ko na dahito sabong aginatang ko. O sige, kat umunag ka nga ron abaraw. Nalamiis di tirwar. Mapantay jay kusina ta agkapita. Kabayatan ti panagururay ta iti anak ko. Sige, Nana. Agyaman ako na. Nasaya at asimangpot ka na anak ko. Narabyan ka manan. Wan nanang. Napan kami ngamin nagbalog. Kadwak da bakla, kani Rose. Kasta ka day. Kat alaa, aginana ka biit. Kalpasan na ha, ingka ijay kusina. Sangwam jay bisitam. Ha? Asino bisitak nanang? Asino pa'y kuma, no saan ani Carl. Itay pa'y nga imay, nagururay kan ka. Anya? Ay, ni nanang mat. Imbagak lang arudan kada kayo. Ano umay? Ibagayo asaan ko akayat. Pilang, irespeto mo't kumadyay tao. Kaya't mo manwan no saan, respeto am lata. Kasarita mi dinasayaat. O sige, mabit lang nanang. Agpalasak lang. Sangwak ni Carl. Imbagag mo't idikan ka. Asaan ka akayat? Gaputada sa bali akayat ko, Carl. Ha? Maminsan pa'y ha? Ibagak manan. Adda sa bali akayat ko. Saan kami pa'y matkit di agayan ayat? Ngam agar-aram pa'y laang kanya. Anya? Agyaman aklatan iti ayat mo ha? Ngam pasensyakan a talaga. Ta saan ko ang maklunday tang ayat mo? Pilang? Mangsapol ka laangan iti sa bali nga armam kan ayatam. Sapay lako ma, taday to yun ti maudi a panagsarita. Kanyo umay mo di ti balay. Awan maramidak mo dahi tatiko na, Pilang. Sapal ako mga ron. Tanaragsak ka iti lalaki nga ayatam to. Anya, binasted mo ni Carl kunam Pilang? Wan, imbaga kun akan kwa na asaan ko akayat. Nakababain man, ngam anyangay nga ron. Ay, unay kan. Gwapo ni Carl. Adda na talgad at trabaho na. Ken nasingpet.
Anya pa'y laang ti makagapo anang bastedam kenkwana. Ay, basta, jak kayat ni Carl. Kayat ko ti lakay. Anya, lakay nga ibagbagam. Lakay? Ngam saan mo't ajay lakay unay si kamot. Anya, Kayat ko ti lakay. Ura di agtawan iti 45, 150. ah? Agam ang mangaw kan samatan, friend. Ha? Hoy, sa anak ng agam ang mga wanya, ibagbagak laang tipod no. Kayat ko tilaklakay nga dayo ngam siyak. Ngamin, adayo ang mas mature ti panunot da. Ngam dagiti katawunan tayo, akas kini Carl. Anya, Ay, una yan da pilang. Siyak lang kumanti inaram da Carl. No bilang lang da siya tinaram na da guwapo. Ay, mga noawan pa'y may sangal daw, inaglon kon. sika talaga. Tila ibagbagam manin ako nakon. Una, gapo ta siya ti masayangan ka ni Carl. Ada amin kan kuha na tinasaya at agalad ti may sa lalaki. Ay ngam, binasted na. Anya lagit din da pilang. Saan na kanungarod akayat ni Carl? Ti kayat na kano, jay lakay. Anya, lakay nga. Jay kano agtawan iti 45, 150. Gaputa mas matured da kano nga agpanunot ngam iti kaskin ni Carl akatawanan tayo. What? Ay ayatin ka unay-unay, pilang. Ha? Medyo lakaya kon. Ngam, sana na itati makalapod itinapudno panagayat ko ken ka, pilang. Manong Roland? Ay, pang-aasim ko. Di na kumamit awagan iti manong. Roland ko ng kadilatan. Ha? Napudno ti panagayat ko ken ka. Iswasapay na kuma, tasaan na kapaayan. Amangan no pampanunutem nga dasawag. Uwan, ang nabayaga ko na nabalo. Anya? Panagkunakidi, saan akong nga kayat pa'y. Ang may dinaam-ambo ka, nagbaliw tiriknak, gaputa ay ayaten ka, pilang. Oh, itay ka pala palpaliiwan, pilang. Nakaisam kamatlata namang kita iti cellphone mo. Ha? Ay, sana all kinikilig. Sika talaga. Day talag papaapal ti amom nga raramidan. Anya? Sino nga min aya day takachat mo, i-share mo Di Roland, di kachat ko. Ha? Sino nga Roland ti magbagam? Jay ka di lakay, nga aram kan ka. Wan, isuday jay. What? Ay, boyfriend mo ka di day alakay? Hoy, di mo matsang kaibaga ti lakay Uray lakay ni Roland, ngam ay ayatak. Ay, por Diyos, por santo, bakawan nam. Iti kinado ti lalaki nga gusto ken ka, isupay lang ang matigayat mo. Tapno amom anya. Adayo, mas mature di panunot dagiti lalakay, ngam dagiti katawunan tayo. Ho? Isuda, adon ti kapadasan da iti biyag. Isu nga amuda ti aramidan da. Nang runa no maipapan iti relasyon. Oh, I don't know sa'yo, pilang. I don't know, talaga. Jak man amoy ti daya, babae. Ha? Jak amo nagpampanunot, when no saan. Anya? Agayan ayat dan sama tani ti daya ala kay Roland. Kat, anya ngay nga rod no iso ti kayat na. Sigon ken kwa na, mas matured ka nung agpanunot dagiti lalakay para ken kwa na. Oh, adula amin na pamati na ti awanan bay na babae. Ho! Uray putam. Saan nga agbayag dagijay no bilang tagayan ayat dan? Tapay anak ko nam dayta. Una, patyamak at umakder pay laang tikuan na dayjay. Tila ibagbaga. Pudno mo ti magbaga kanya. Hindi kas diya kinalakay na jak labatyan Rose. Ay na, jak labatyan ay sauce. Mama ti aktulang no ada magidak nga
agtambling amasikog. Remember that? Ay! Aniya, agayan ayat kayo ni Tidayjay Aroland, anak ko. Wala nang, aniya. Oh, apay akas lanas daaw kayo. Ay ayatan mi kini Roland titunggal maysa nanang. Naragsak kami. Isu apang nga asiyo kuma. Saan kay kuman ak kumontra iti ayan ayat mi? Ay, ngam anak ko. Lakayan ni Roland. Ay nananang, kas iti kanayon ko amangag apa magbagadag iti babbakat idi. May mayat kano ti lalakay, tamas matsyod ti panunot dangam dagiti katawunan milaeng. Saan niya amin, anak ko? Anya kamatan, pinaay mo ni Carl. Sa ita, dayjay alakay ti inaklon mo. Anya laki din. Anya kayo mo nanang. Imbes asuportaran na, saan man? Takas-takit din ti ibagbagayo. Hindi takay man laeng. Naimbagbanta na kaumay kapay dito'y parke ang nagtulagan ta pagsabatan ta. Ay na, pasensya ka kuman. At ala na patig nga inasikaso, iso asaan ka na kaumayadagos. Anya nga minti inaramid mo. Ala, saan na napatig dayjay? Tinapatig, kat nakaumaya. Wala saan kan nga agliday akasta. Mapanta ni jay paborito ma restaurant. Mapantamangan, iti kasta, maawan day ta unget mo kanyak. O sige, mapanta nga rin. Si kamot jam di masabat ko. Pilang, kumusta kan? Ayos aklaang, awan parikot ko. Ti parikot ko, day tarupam, tunggal masabat ka. Anya? Di nakman ka sarsarita, tabad trip ti aldaw ko. Ha? Ala, aglisi ka iti dalan ko. Bad trip lang nga ti aldaw ko. Si kapay lang ti masabat ko ay na, marurudak ka talaga. Kasanumad ngamin ajak pabainan ni Carl, kat nagkulit mat ngamin. Ha? Imbagak lang nga rudan kan kuana, nga adan ka ayan ayat ko. Ngam nagkulit lata, kayat mo manuan no saan de may sa atao. Respetuam kunakmat kan ka, saan aya? Apay ngamin aya abad trip ka nga ibagbagam, maasarak nga rod nanang, kasapulak ita ti kwarta. Jay inutang na ngamin a kwarta kanyak, in karina nga itang aldaw ti panagbayad na. Aniya? Naimbag kumamad no makontak ti cellphone na. Tapno amok no ada pagbayad na ita. Ay, sa anak pa'y anag-lunch itay. Gaputa impautang ko amin kan kuana ti kwarta. Aniya? Kano ba'y lang iti pagatlapayag ti isem mo nga agbasbasa iti katday di alakay, ngamitaan na karupangat kamatan. Apay, nag-break kayo iti day di alakay, Roland? Uy, saan Anya aga po nga break kami. Kat, apay nga ruda kasta tilangam? Saan na maibinta? Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Anya? Saan mo makontak? Ay, suwas! Ang mga no na-attack yan iti high blood na. Sabay nakalukluk magalakay. Di ka man nagsaw iti kastas ka, bakla. Joke only. Kaya't ko lang nga katawag ka. Ay nga mawan lahat ta. Talaga ama diti epekto na ken ka ti saan mo ama kontak ti cellphone na. Sardangan nak kunak. Taamangan no jak magustuhan ti angaw mo. Amangan no anya pa'y ti maaramid kuhan ka. Hello? Hello? Sino da ito eh? Ako siyak da ito eh. Siyak ti asawa ni Roland. Apay ka di. Ay ti masapul mo kan ko balasang ko. Anya? Asawa ni Roland kunang?
Wan, apay, asino ka kadi? Bay! Hello? Hello? Inadapnan ti cellphone na. Asino nga taday chay? Ti awanan bain arolan? Ulbot ti awanan bain? Oh, anya nga ita. Ha, awan mon pilang. Ti ko namidi na say-saya tila kay gabuta mas matured da nga agpanunod. Agasam man ta pinaay mo ba ni Carl kapulangi ti na kay. Oh, anya nga ita. Tsaka mo na niya ti Aramida. Ang damot gayam asawa na. Ulbot day jay alalaki. Kunana kanya ka nabayagan anabalo. Saan mo't gayam? Oh, day nga ron. Tandaan am day nga ibagakan ka, ha? Wala sa edad ang true love. Nasa tamang tao. Anya lagi di ngamin day ta pamatim ana say-saya at tilakay ta-matured. Apay, amin? Nagsakit na talaga tinakam ko. Do kumata ni Carl tinaklon mo idi, ay, amangan no nakaragragsag ka itaken kuana. Ha? Ang basol mo, Taday mat ala ka idi pinilim. Awan pa iti Valentine's, ngam wala na kayo. Ay, ang saklaf naman, girl. Ulitak manan, ha? Wala sa lakay-lakay when ubing-ubing ang true love. Nasa tamang tao. Mindset ba? Mindset! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki Jane. Sa dino ti papanamlan daw. Nakapulis ka mat. Pagsayaatan ti papanak, imeng bakay. Anya manen a pagsayaatan nga ibagbagam dita, lando. Nagadulakit din nadamdamagam. Basta pagsayaatan ti papanak. Ay. Kalukwan sa manen ti papanama si kalakay. Anya laki din. Sumanao ka, imeng. Di naklatta ka di baybayan. Am-amukan, lando. Awan pa'y nasayaat nga inaramid mo iti biyag mo. Innakaon. Disturbo ka iti pagnak. Ore din ako nilakaman iti karag na madamdama. Mga anak ko ni di papanak. Nagawahan tayo tag-party ti baboy, tani aldawan. Sumangputin, dagiti paskaon. Da kayo babae, da kayo ti makamu ka dagiti Ricardo, Wan, da kaming ti makamu ka dagiti pang Ricardo. Di kay une agdandanag. Ay, madanagan ang arutan ni aldawan. Sumangputin, dagiti paskaon. Lumabasak pa'y. Ni pare lando dyan nagpukaw alumabas. Lumabasak ko na. Wan pare, lumabas ka lata. Agpadaya mo't ni Lando. Anya nga'y kiaramiden na dita. Mapan siguro di karayan, Anya nga'y kumati aramiden na ije karayan kan. Ha? Nagsublimat. Nagsublim ang agpaisaw. Lumabasak pa'y, pare Pedro. Ay, wan pare lando, lumabas ka lata. Mapanak di talaod, pare. Wan pare, mapan ka lata jilao. Nagado at tao ti matindar iti birthday party. Kabagyan siguro amin dahil tayo nagpapaskan. Nalabit Sa bagay, adu mo ti na party ababoy. Kasano, numatukul ti aklo ako na, dapat raw. Di tayo parikot daytan, gaputan na tangdanan tayo lang mat ngagparty kan aglutaw. Sa bagay Lumabasak pa'y. Na, itay pa alumanabas ni Parlando. Ay, amo ko, no niya ti gagaraon na dayta. Ha? O may lakit di makipangan. Isu nga agpapansin. Ay sinalbagan na Parlando ta nagpuskol, ti panagrurupa na. Saan mo't amabalin nga awisan ta dito, ta saan mo't ada tayo tinagpapaskan. Sa bali mo't a tao. Ha?
sus, napanan igilamisan nga ayan dagiti makmakan. Sus, kababain, tasaan mo't nga imbita daw. Nagadun dagito'y amakmakan, Lando. Sa dino tinangalaam ka dagito'y amakmakan. Anya lakit din ni Iming. Di ka nagdamag, tinapatag. Adaw, timakmakan, anayawid ko. Ay. Ingaraw mo manen ti Jack kayat nga ugalim, Landaw. Naggapo itipaskan dagito'y amakmakan na niya. Sa dino pa'y kumangay, bakit? Ada nagpas ka ni Jamyanan. Isaw, tinagkapuan na kita amakmakan. Kat, naimbitaran ka amapan makipangan? Ay, saan? Ay, salbag ka. Di ka la nagbainan anapan nakipangan, nangyawid ka pa'y itimakmakan. Anya laki din ni Iming. Saan mo't adakis tinaramid ko nagadupel sa dita. Mangan kakidain. Ramanam dagitan sangpet ko amakmakan. Oh, papanamlan daw, rabiin. Mapanak agpag na. Rabi mapan ka agpag na. Anya ti aramidam di tarwar. Agpag na nga rod, Iming. Ay maturog kan. Rabi una yan, Lando. Di kan rumrumwar. Jack nga rod agtuglap, Iming. Tinak man pilitin na maturog, tas anak mata makaturturog. Kasanon no nakasabat ka ititiprong di tadalan. Pag-aramidan na ka pa itidakas. Asino kumama ititiprong diti lugar tayaw? Awan titiprong diti lugar tayaw. Iso nga awan ti rumpang nga pagdanagam. Natangken at talaga ti ulom, Lando. Rumwar ka pa ila arab-rabi eh. Wala, innakaon. Di kan sumanao dita, Imeng. Di na kun orayan na sumangpay. Paturog kan tulatan. Taparipid raw. Kanda giti kakadwa na pumaparti ti adda iti dayta balay. Ay, siguradaw nga damanin nagpaskain. Adu ka tinagsangpot a balikbayan ita diti lugar may. Idayjay manay na. Adda nagungik ababaw eh. Ay, sigurado amang rugidan niyagpartay. Sinalbagan na paripid raw. Di nagpaimot awisin niyo may tumulong agpartay. Bukbukudan damit latan. Nagalasin ti ugali day ta akong paray. Hindi siya manay. Duwan ababoy ti nagungay. Nalapit adwamot ababoy ti mapartay. Baknang ti akin balay iti day ta. Siguradong adumot ti may sagana. Na. Maritmit ti kaldeng. Kaya't asawon day ta. At dapay kalding apartyunda. Nagganasay na panagbiag no kasta. Ay. Nasken amaramanak dagiti maluto a karni ti baboy ken kaldeng. Ay, agtignay ka. Agin lalabas a kita yandang agparpartay. Ala, kartingan tayo tagparte kakabsat. Sumingisingan ti inay, nas ka na makaluto tayo ti makmakan. Lumabasak pa, pare Pitraw. Ni mo pare lando ti lumabas, kakadwa. Nagsapa mo ti na lumabas dahi ta? Lumabasak ko na, pare. Wayne, lumabas ka na taparay. Day jayan. Nagpalaudan nga imadayaw. Mas dawak man kang kuwana, ta nagsapa nga umarubayan. Ang mga ano, anda papanan na. Ha? Apay manay. Nagsupli Kitaang. Ala, kung nagpeso, nagsupli. Lumabas man nandito ayan tayo ngagparpartay. Lumabasak pa, pare Pitraw. Ay kay lumabas ka na tapari lang daw. Papanamaya. Agsubli ang kijibalay. At nalipatak, pare. Ay sige, agawid ka nga rudan. Nimot lando ti umay dito'y Pedro. Lumabas lang dahi ta. Adamot imot na apala. O adaytan, asidagan dito'y ayan tayo. Pare Pitraw. Isubli ka untoy pala binulod ko kin ka. Ni, apay nga sublim dito. Katsaan mo't adito iti balay may parilan daw.
Adda ka nga min ditaw iso dito imutin ati pangisubyak para Sika talaga. Idisumlatan di taigay, tayawid ko inton madamdama. Ay, wala pare Pedraw. Nay, madamamit gayam ti panagluto yaw para Uy, agpaskan di Hawaiano alakay. Kada kami may titinangdanan ng agpartikan aglutaw. Aya. Ne. Adamit gayam na luto makmakan di talamisaanan para Pagarmusaran, dagiti nagluto dayta. Ay, mabisina kon. Diyak pa yung nagarmusar lanay. Mabalinto umay makipangan. Total, adumat tinalutaw. Ha? Isa na balay. Tumulong ang agluto no kwa. Ala, mangalakan. Ingka mangala iti pinggan mo, garmusar kan, landaw. Ay, agyaman na ka, pare Pedraw. Makmakan man ang tinsangpot mo, Lando. Ay katuan iming bakit adda iga daw, pansik, adobo, kandad dumabay. Asino, tinagpaskan? Jay ngay, lakay Hawaiano ijidaya. Inimbitaranda ka? Ay isahan, agin lalabas aklaeng itayanda pari Pedro nga glutlutaw. Anya? Ay kat inimbitarakon ati bagbagay, tapno makapanganak mo titikarnay. Ay salbag ka, Lando. Nagpuskol at talaga ti panagruprupam. Uray saan ka na imbitaran, mapan ka? Anya laki din ni Ming. Agsao manin. Mairan ranod kamot itar aramidag. Lumabasak pa dito paraangam, tatador. Nay, si kabagayam lang daw. Lumabas ka lang ta. Nay, madama kamot kayam ngagmirmirienda, tata. Way, lando ba raw? Pagururayak kanilanay nga nakaw. Apay nila na tata. Ada nga min nang ibaw na kingkwa na. Napanggimatang iti pagrikadaw. Pagrikadaw, kunayaw, tata. Way, adu arikado tigatangan nilanay. Kasangay ko nga may nintumbiga. So, parchin mi mati ka kay suna baboy ka. Advance happy birthday, Tata Ador. Hey, agyaman na pa raw. Adulaki dito may maki-birthday, Tata. May sa baboy ko naman. Ay, dagiti lang asidag, kakabagyan may tinimbitara. Basit mo la baboy, may sagana. Adalaki di pagsasangwan may nga kakabagyan, mapalinay, landaw. Maday talaga. Makaungetak. Apa yan, Lando? Asino ti kapungtot mo? Di nakpay inimbitaran ni Tata Ador ngagpas ka ni tangal daw. Anya? Nagsarsarita kami pa idikal man. Dagiti la kano asidag akakabagyan natin biteran na. Matlagayam. Apay, kabagyan na kaaya ni Tata Ador, Lando. Saan? Oh, apay nga rin ngagsaksakit tinakam mo, asaan ana imbitaran? Kaya't kukumama ti makipangan. Ay salbag ka, Lando. Day talatan ti amom nga aramidan. Amo kaun teramida, Kimeng. Anya mananday taan na panunot mo. Mapanak agin lalabas si paraangan da Tata Ador. Bareng ayabandak nga may makipangan. Makitkitam ka diti makitkita, lanay. Wan, nilando mo ti lumabas. Agsipot-sipot, tumalangkyaw. Adaytan, lumabasan. Lumabasak, Lanay. Pare Pedro. Kunakon kat, agin lalabas mananday ta. Lumabasak, kunak. Ay, lumabas ka lang, Lando. Ay, nakaw, Lanay. Lumabasak. Dayay, nagbuntog amag na. Pasaray agsari madang. Nay, nagsublay. Nagsublihat pa iso. Adaytan. Lumabasak manan, Lanay. Pare Pedro. Ay, lumabas ka latta, Lando. Sinalbagay. Talaga adidag ayaban niyo may mga na. Imbag pa ni Pare Pedro. Taka na yung imbita daw. Ay. Maday talaga. Saan anasayati kas tayo?
Nasakit tinagam ka. Rumbeng kumamot nga banda. Ta umayap mat kumamakipangan. Ay, uwin. Uwin nagpaisaw. Ay, amo kang na. Ada na panunot ko nga ramiday. Tapno makaasidig ka kay balay dalanay. Ay, agtignaya ka. Ni pare lang dati sumunga dito ibalayaw, lanay. Hun nga agpaisaw. Agin lalabas man nga taan. Ada mo imot na awasay. Ha? Ano na kumadjawasay? Adaytan, nakaisom asumungan. Nanay, may kuman isubli to'y wasay yaw. Ha? Dinulod ko dito'y awasay, di na palabas pa'y alawas kini tatang maw. Italaeng ka, nalagip kong isublay. Anya? Ni. Madamamot gaya mantikaan. Adumat gayam ti bisita yaw, lanay. Ha? Uwan lang do. Idi sumlat tanday tawasay di taigid. Sige, lanay. Ay, mapisina ka. Lanay, mabalin ka diti makipangan. Kwa? O sige, lang daw. Ingka mga la iti pinggan mo, tamangan kan. Agbain kamot iti aramidem lando. Napan ka manin nakipangan asaan kamot anaimbitaran. Anya laki din, ni bakit? Di ka kitagyaban, tadamanin insangput ko makmakan. Jak kanin dagita nga insangput mo. Amangan no agsakit pa'y ti tiyan ko amangan kadagita. No di mo kayat akanin, siyak ti mangan. Sayang dagita makmakan. Sika ti pagsasaritaan dagiti ka aruba lando. Agin lalabas ka kano iti ayan dagiti agparparte ken aglutluto iti pasken. Anya kumangay ti bibiyang dagiti karuba. Umapal dalang Agbain ka kumamait lando. Urayam nga imbitaran da ka dagiti ka aruba. Saan mo nga imbitaran ti bagbagem? Anya laki din ni Imeng. Sumardeng ka na sumanao. Mabasak pa'y, nananing. Nay, si kaamot gayam lando. Nay, madamamot ti pasken dito balayaw. Kasangay ko ngamin ita. Iswa nagsagana akmat para kadagiti anak ko ken apo ko. Aya. Papanham ngay barok. Ako lumabasak lang, nananing. Sinalbagay. Di nakmat awisin na makipangan. Isupay mat nga rugti ginagarak di daw. Ay, imot abak-bakatan. Ada ka di ibagbagam lando. Ay, awan, nananing. Sige, inakaw. Awanan ba inday ta bakit anay? Saan ang makarik na? Nagalas lang aro din abakay. Nagalas pa iti ugali na. Di ka magmag na dita lando. Naganak day aso mi dita. Anya? Ay, sinalbag! Ay, nagdakto ng asaw! Ngarang na kaon! Ay! Kinagat na kong ti asawan na ikaw! Nagsakay! Ay! Dayta ti maganab mo nga agin lalabas. Dayta lamakmakan ti adda di ka panunot mo. Anya nga ita, kinagat na kan di nagdakil nga aso ni nanaaneng. Nagsakit ti kinagat ti asaw, bakay. Ay, pasol mo matlang ti amin, lando. Agnakam kamot siguro itan. Daytay kumasaan kan ama kapagnakal tapno agsardeng kan ama pan makipangpangan asaan kamot anaimbitaran. Nagsakit na talaga. Ay, tarayin na ko ni ospital. Dayta ti maganab mo, lando. Agnakam kaitan. Nagsakit na talaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel.
Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.